Mga tats, tanawar ko ng barilis o kung unsa ka gwapa, unsa ka sinaw, pagkapreskuha. Pagkahuman, gihiwa mga tats o. Kana bitong gihiwa niya nga bili o kanang panga, perte pagkalamias ug bahaw na mga tats. Ang problema, perte pong pagkalamias sa presyo. Sa bagay mga tats, dili man pud ka magmahay sa imong presyo diya kung pila may mabayaran nimo ana no kay perte pagkapreskuha o perte pagkapulaha. Kung pula ang lips yung asawa na mas pula jud ni mga tats kay perte jud ni pagkapreskuha. Pero ako nga nagtan-aw mga tats, igo ra ko sa tan-aw diya no, ibog-ibog rin na to kay wala man tay kapalit ana kay nga naman pila may itong kwartaan ni panahon ni og isa pa nihit man ato pantagat karon. Kini magong marilis mga tats round jud ni siya no, masabaw, mapaksiw, makilaw sa mutan ng ulo mga tats. Pero kung ako magsabaon ng ulo, unang sabaon na niya imo yung iyabono kay nga naman perte ba pagkatambukan na kay perte pagkapreskuha kung isdaan oy kay nga naman duha lang bi kaadlaw sa dagat nino bago gi-deliver diri. Diri man gud sa Jinsan mga tats, halos kada adlaw ka makakaon na ano kay pwede makapalit ang 1 kilo, 2 kilo lalo na sa mga palengke. Pero dili jud ka magsawa og kaon ana mga tats bisa pag kada semana nimo nakaonon kay nganuan perte pagkapreskuha, maibog jud kasi ang pagkagwapa. Diri sa sulod sa Peaceport mga tats, isisiho na nigpalit sa mga tao no lalo na mga komprador ang lagyo-lagyo nga mga lugar kay nga naman punuan naman ni diri. Pero matingala ka mga tats ba, isa lang nakabok bariles pero lailahig presyo oras nga mahiwa-hiwa nimo siya or makatay no kay nga naman ang ulo lahig presyo, ang panga, ang bili, ang tinai, pati ang iko ka na matas lahig presyo tungod sa kalami sa bariles nga naa siyang unod no.